Namiss na ko ang imong pagligo sa kuha sa una ma. Pagbrush ako ang tiil, kayo mo balik sa panahon na magsakit ko ma. Naadayon kay pan ug orange juice na madalagi kan sa trabaho. Gabi pa sa kuna abot sa gikag Davao. Di ko kabaluan na ka nagpindot-pindot daw kuno sa. Saan man ni ron ma'am? Di ba pwede natin i-cancel ni ma'am? Gamit-gamit ka cellphone kuya? Ha? Kuya, dili na mag-order kuya ha. Kay mong mama mamoblema na. Wala di ko kabaluan na ba? Ma'am, ikaw si Ma'am Gina no? Gabi pa sa kuna abot sa gikag Davao. Di ko kabaluan na ka nagpindot-pindot daw kuno sa. Ani man diyang na order. Mo na mong bata ma'am? Yung saan man ni ron ma'am? Di ba pwede natin i-cancel ni ma'am? Sila kay mahiraman sa diha. Gamay-gamay raman ng kandidat ani ma'am. Nawag tayo kwarta ni oy. Gamit ka cellphone kuya? Ha? Kung sa'yo mong gipang tulplok dito. Ana kay kuy pa-cancel na lang daw tayo kwarta. Dako-dako ba nga karton niyang kuan ma'am? Sa may plano na to ani ma'am? Padala na lang guro ni sir. So, kabaluan na oy. Gabi pa ba ito minaabot pa? Kung kabaluan na ilang mga order. Kasi dahil magamit gapon ninyo ni. Kuy order sir. Organic. Wala din kay order. Magamit yun siya sir, pero pangutana kay wala tayo kwarta. May kwarta ba? Hindi kay mahir. Kwarta 500 rag yun. Hindi kay mahiraman da ma'am. 500 rag yun akong kwarta. Sila kay mahiraman dia. Di ma'am, ano na lang kay wala mo jud kay kabayad. Kami na lang mo bala sa mong busing dito panubag. Kay lisod pero pugson ti ka, wa mo jud kay kahatag. Hindi ba siguro cancel lang siguro, perma lang ko sir. Ano na lang jud ma'am kay. Perma na lang siguro ko eh. Picturean lang pud ka namo nga. Dili migbi ka sa inyo ha. Na mawaltit na po ani ro. Dili po na mawanted ma'am, ipakita ra namo na. Napod kay permahan. Kami na lay bahalag sa gubang sa kasaba sa mga amo ron. Sige sir. Okay ra sa imo ha. Sige, tanaw na to dito ma'am, picturean ka namo sa likod. Dito lang sa likod ma'am. Oy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon Ikaw kuya, dili na mag-order kuya ha. Kay mong mama mamoblema na. Mamlog kung di raman kay dito na ko. Sige dito ha. Surprise! Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Ma'am, happy birthday ma'am. Ma'am, mayong udto, mayong udto sa tanan. Ma'am, before dahil mi magsugod, magpaila-ilaw sa ami. So ma'am, kami di ay ang EM Digos Flower Shop. Og naami diri karon ma'am para ihatod ding sorpresa para sa imuhang ika-47th birthday. So ma'am, kisa imo ang hinala nga nag-surprise sa imuha karon? Kisa imo ang duda? Wala na eh. Gawa sa gawas. Kisa man tong nasa gawas? Sa Dawilan. Sa man to nimo ma'am? Anak sir. Anak to nimo. So ma'am, before nimo mahibalan o kinsay nag-surprise sa imo ha, kay naman siya message. Kantahan sa kanamo pag-usab og happy birthday ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Pag-wish usa ma'am, tapos tayo pa ang kandila iniguman og wish. Ang wish na po, salamat sa Ginoo nga gitagaan ko niya og may lawas nga hangtod karon 47 na ko. Siya gyud ang nagkuha sa kong kinabuhi. Ug salamat sa kong anak nga si Sarah May, bisag wala dire pero siya gyapon ang nagkuha sa iyang mama. Bye. Kato lang ma'am. Tayo pa ma'am. Yay! Happy birthday! So, ma'am, may message si Ma'am Sarah May para sa imuha ako ang basahon. So ingon niya ma'am, Dear Mama, Ma, salamat sa tanan-tanan sa sakripisyo nimo sa una. Mabuhi lang minimo mga anak nimo.
bisan wala mi amahan. Sorry kaayo ma, nga sayo kayo ko nabulag sa inyo ha dira sa balay, kay naanasad ko'y gipuy-an, nga ikaduhang pamilya. Namiss na ko ang imong pagliko sa kuha sa una ma, pagbrush sa ako ang tiil, kung pwede lang ma, mabalik ang panahon. Lamig kayo mo balik sa panahon na magsakit ko ma, naadayon kay pan ug orange juice na madalagi kan sa trabaho. Panahon na magmatami, prepare na ang pagkaon sa lamisa. Tungod kay atimanado kayo minimo. Bisa nagdako mi na walay papa, gibuhat nimo ang tanan, ma. Kasulban lang ako pang-adlaw-adlaw. Ma, salamat kaayo sa paghatag ug kinabuhi sa mo, ha. You are my first love, ma. I miss you always, ma. Happy birthday, ma. I am hoping for your guidance and protection sa adlaw-adlaw nga lakaw ninyo ni Uncle. Good health always, and more birthdays to come. May God bless you more and to our family. I love you, ma, and happy birthday. I love Mimi. Kapag yung katuwigan na mabot sa iya pinabuhi dagan pa gyud ang mabot sa ang katuwigan ba, dagan pa mabot sa iya kana lang din o good health. Ang wish ko nako para sa pangmanghod, salamat po kay sa unang panahon maging ingana siya. Pasalamat ko kay iyang mga anak karon. Iyang mga anak na pinakalampos na spirit dyan gawilan niya isa ko naka-abroad. Salamat kay kana siya broken family ba yan, pero kaya niya ang kaya mukwan lang kita mukwan lang. Salam. Ako salamat kay sila akong bata. Ngayon ka ang gulo ang tugalong bata. Sige lang. Walang ginoo mabantay sa niya. Sabi pa, saka mga bata niya, apat na bata. Ako lang yun. Okay. Andun ka rin, mayo ang pagbantay ako sa nila. Una, akong siya. Pag-alpon lang, Alun, Okay, salamat nay. Nako sa kuang manghod maski grabe among kalisod kapait sa among kinabuhi apan itaguyod din niya ang mga anak sa pagpadako sa kaloy sa Ginoo napahuman gyud niya nga nana siya usa ka midwife isa pod katong pasalamatan ko namo dako katong si Sarah nga kanunay pod nagauna-una sa ilang ginikanan ug diaran happy birthday Gina, I love you. Okay. Salamat kayo ni labi na si Sarah panganay na kong anak siya jud ang naghatag kuan surprise ako kay wala jud ko kabaluan ni sir ko kabalo nga surprise day ko niya labi na sa kong mga igsuon mama salamat sa pagkuan ninyo sa kuha pag surprise Flower shop lang doon